Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo ning Domingo ha, sumala ni San Marcos. Ang mga Pariseo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Jesus, ug namatikda nila nga may mga tinun-an ni Jesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Busa nang utana kang Jesus ang mga Pariseo ug ang tanan ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw ug kamot? Si Jesus mitubag kanila, wala gayod masayop si Isaias sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaias. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kaya ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ug midugang si Jesus sa pagingon, gipasagda ninyo ang mga sugo sa Dios, ug mao'y hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan, ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagagikan sa sulod sa tao nga maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Mayong buntag, happy Sunday kanatanan. Kadto usab nga nagtan-aw online, nagsimba kay dili makahimo. Maayos ang buntag sa taga online people. Mga igsoon, mahigugmaon kayo kita og mga ritual. Unsa man ang ritual? Kanang ritual usana ka buhat, lihok nga nagbalik-balik.
Diha bitay usa ka higayon nga diin kaslon ang magtiayon. Niduol nako sila og unsay andamon. Niingon ko sayon raman kinahanglan do na kay maninoy-maninay, dunay mutaod sa bill o court, na imong bridesmaid, usa, bride, sana, bestman, usa, magdala sa imuhang singsing, o aras, mitubag ang lalaki. Padre, kanang magdag Biblia, okay ka na. Ingong ko, magdag Biblia? Nahibaw ka bag unsay kahulugan niya na? Magdagan ni kag Biblia, inigpaso nimo, kinahanglan ang magtiayon, mubasa sa Biblia, ilabi na sa dili pa matuog sa gabi. Tubag ang asawa. Ayaw na lang, honey, ayaw na lang anak, ayaw na lang anak. Ingon na po ang lalaki, Padre, kanang magdagrosaryuhan, inigpaso. Okay ka na. Yan ko nga, wala, kinahanglan ra ba gyud ang magtiayon, gipasabot na nga magrosaryo kada adlaw. Niingon na babae, wag tanga na Padre, wag tanga. Daghan kay tag mga ritual, mga buhat nga nagbalik-balik. Tanawa, gahapon giimbitar ko. Daghang kay gikasal. Nagtunga mi ni Father Ramil. 30 city ako, 40 city iyaha. Pag humang misa, giimbitar ko. Ito na. Lumba na kaon. Sawa pa magkaon, nakamatikod ko. Dihas pultahan, niabot ang magtiayon, nga gikasal. Smile, smile, congratulations, congratulations. Mikalit magguho ang usa ka babay dito sa pultahan. Nagdadi ay og daghang kayong bugas. Gibo-bo sa Unya, nangutana ko sa nagtanaw. Kasabot mo sa ilang gibuhat. Padre. Kasal ra na. Diya sa opisina, maglalis ng magtiayon kung kanus ang pizza sa kasal. Kay lagi buanon, kini saup, kini taob, kini ani, kaniadto na. Karon kay lingin naman ang tiyan mo agdon. Mo nang Here Comes the Bride. Bantay mo ng kanta, Here Comes the Bride. Usaman? 6 months inside. Kasal ra na, ha? Et cetera sa kasal. Daghang kay tag mga gisubay nga mga ritual. Wa pay labot na sa pagpamay. Nga giidiman sa mga pultador. Karon, inikasal na mismo, mahog ang singsing. Agoy! Nahog ang singsing. Mapaong ang usa ka kandila. Musiga ang mata. Napahog ang kandila. Kabantay mo na? Naibaw mo kung sa'y kahulugan. Basta kay gisulti lang na sa mga katiguangan. Lain pa, patay. Kabantay mo inig haya, dili mo balhin ang
namilar og laing patay. Ayaw ginagbuhata. Kay bawo mo kung ngano, wa mo kasabot. Iniglubong, kabantay mo nga ining ang lungon, inigtanaw ni mo sa lungon, gibukaan ang plato. Naibaw mo kung sa inungdan, wa ka kasabot. Wa ka kabantay, gipasuong man ka. Ako gani, gipasuong ko. Gipasuong ko pagkamatay sa kong inahan. La, suong tanan, suong. Gipangutana ko, Padre, nganong ni suong ka man? Ambot! Mogo kasabot. Pag-abot din kabantay mo, iniglubong, ha? Iniguman sa misa, mubalik ba na siyang giyagian? Dili gyud, mutuyok na nga ris kamulinas. Bunyag. Kibiil ta ni ron. Bunyag. Sa bunyag, dili kayo klaro. Dili kayo klaro sa bunyag. Apan dunay parokya nga akong gialagaran dito sa Luzon. Inighuman sa bunyag ang tanan muhaguros ngadto sa pultahan. Kung ano naglumba manig panagan. Wa ko kasabot. Apan, if you offend, dili nimo tumanon, o dili nimo buhaton, mahasol ang imong konsyensya. Munang muingon ng uban, tuman na lang ta, kay way mawa nimo. Di ba? Buhata na lang, kay way nawa nimo. Bisan wa kakasabot sa unsay kahulugan ni ini. So daghang kay tag ritual, buluhaton, sama sa mga parisiyo, perting daghana, unsa may tumong og tinguha nato, pagpahimuot. Gusto nato nga atong ipahimuot, pananglitan, kadtong primero ginakong nasaksihan din is Cordoba. Dihay naglubong, aron lagi mapahimuot ang namatay, kay kagon man niya, ug dili buhaton. Kagon! Oh. Tingali na inanimba din silang tanan nga mikuyog sa lubong, gipasayaw o sa namatay og tsatsa. Dinhigyog ko nakakita ng gawas ang mga empleyado sa gobyerno, LGU, nangatawa ang tanan nga nagtanaw sa daan. Usa abante, duha atras. Dugaya na abot. Dinhi ko nakakita, kay nga naman, ilang gipahimutan ang namatay. Buot nila nga mahimuot ang namatay. Stilan, Ginoo ko. Muna nga, duha ka hubad ang balaod sa Diyos, duha ka interpretasyon. Ang interpretasyon sa mga parisiyo ug ang hubad ni Jesus. Duha. Munang pirmi silang magbangi. Kay ang duha, buot magpahimuot sa Diyos. Bisang kitang tanan din nanimba kitang tanan, aron mahimuot ang Diyos. Unsa man tumong nimo? Magsigil ka mga pabor. Nahibaw ng Ginoo, unsay imong pangayoon, wa kapamuanhi dinhi. Ang gusto sa Diyos, mahimuot sa atong kinabuhi. Apan
sa unsang paagi nga mahimuot ang Ginoo nimo? Pinaagi ba sa pagbuhat sa unsay naandan sama sa gibuhat sa mga Parisiyo nga ang ilahang pagpahimuot sa Dios mao ang makita lamang sa mata sa tao? Unsa may makita sa mata sa tao? Ang naa sa gawas. Muna nga ang hubad nila sa balaod, maoy para nila makapasuod sa Diyos. Ang dili pagtuman ni ini, mao ang pagkastigo sa Diyos. Muna nga ang sugo sa Ginoo ni Moses, ang paghinlo sa mga tasa o kulon, ang paghugas sa kamot, sa di pa mukaon, mura og pamilyar ninyo, no, di ba? Hand washing, wearing mask, distancing, di ba mao ni mga external nga makita nato batok pandemic? Doon na sa mga Hudiyo ug mga Parisiyo nga ang ilang hubad, interpretation, to become holy, closer to God, to please God, is through external observance of the law. Mao na nga dili gani na musubay dihang dapita, dili kasuod sa Dios. Mao na nga kung ikaw hugaw, kung ikaw makasasa, kung ikaw dili makatuman sa balaod ni Moses, halayo ka sa katilingban, gipanghimaraot ka sa Dios, you are forever a sinner, and there is no way for heaven for you. Nakuha ninyo? Mauna ang sa mga Hudiyo. Ang kang Hesus nga hubad, lahi. Dili ang mga external, kundili ang naa sa imuhang kinahilagman. Ang balaod sa Diyos, naa diha sa imong kasing-kasing. Internal conversion. Ang paghinulsol, pagbag-os kinabuhi, paglimpyo sa imuhang kinabuhi, mauna ang sa Ginoo. Mubitaw niingon siya, uy, makahugaw sa tanan nga muagi sa baba. Ang makahugaw kanimo, ang mugawas kanimo, kayang imong kasing-kasing hugaw na. Busa, aron kahimutan ka sa Dios, limpyuhin ang imong kasing-kasing, magbag-o ka in order for God to be pleased with you. We must cleanse our hearts because our hearts is very sinful. Kuha ninyo? So lahi ang hubad ni Jesus. God sees what man cannot see. Unsa may makita sa Dios, ang naa sa imuhang kinabuhi, ang naa sa imong kasing-kasing. Muna nga kung external lamang ang imong giapas, pakitang tao ra ng imuha nga pagsimba-simba diha, pakitang tao ra na dili ka makapahimuot sa Dios. Kay lahi ang Ginoo, nagtan-aw ang iyang balaod, labaw pa kaysa external nato nga ginabuhat. Muna nga, the most meaningful sa paglimpyo, dili ang mga butang, dili magagad sa nindot kag sinina, limpyo kag kamot, apan ang mahinungdanon mao, limpyo kag kasing-kasing. Matud pa ni Jesus, blessed are the pure of heart,
for they shall see God. Tanawa. Wa mamuingon ang Ginoo, blessed are those who have clean clothes, clean hands, nice houses, good jobs, for they shall see God. No. Ningon siya, blessed are those who have pure hearts. Mo ginirumbuhon sa Ginoo. Ang makita sa Dios is very clear, ang atong kasing-kasing. Mauna mga igsuon, mangutana kita, giunsa na to pagpahimuot ang Dios? Through rituals sa atong naandan, nga gisulti sa atong mga katigulangan, o sa imong pagdala sa imong kinabuhi. Giunsa nimo pagpahimuot ang Ginoo? Dagkot-dagkot o kandila? Unsa man giunsa man nimo pagpahimuot ang Ginoo? Kuyog-kuyog sa prosesyon, paghuman mangawat o kuan, buwak. Oh. So nakita na ninyo karon, the only way that would lead us to please God, there is no other way for Jesus to please the Father except by being pure in our hearts. And that's the only way to please God. No other way. Purity of intentions, purity of the heart, purity of life starts from cleansing and changing our lifestyle by doing good to others, especially the poor in these times of difficulties and pandemic. Timan igina, the commandment of love in our actions would lead us to the heart of God. Malipay gyud ang Ginoo kung magagikan sa imong kasing-kasing sa ang imong pagpasidungog kaniya. Mo bitaw, muhad mo, muhog mo kulikta, di man magtanaw ang Diyos sa gidaghanon o gidakon, kundili sa imong kinasing-kasing nga pagdaig ug pagpasalamat sa Ginoo. Timan igina, coming from the heart, sin and holiness na adya sa sulod. Amen? Manindog palihog. Kitang tanan sa pagkahiusa diya sa Dios sa pagingon, nagatuwa ko sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, kang Hesukristo ang iyang anak nga bugtong Ginoo nato, giparamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya ron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Pangamuyo sa katilingban, ang gasa sa pagtuo mapadayag diya sa atong mga buhat, ang matuod nga tinuhuan ti unay manggihatagon ug maluluyon, kining mga pangamuyo atong ipahinungod sa uban, makapalig-on sa matang sa atong pagtuo nga gipadayag sa buhat. Busa muingon kita, Ginoo dungga kami.
alang sa tanang sakop sa simbahan, nga magpuyo na ang tanan diha sa diwa, sa kaluoy, ug pagpamaunungon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasud, nga makabaton sila sa grasya sa Dios, nga magmalaumon sila sa pagsulbad sa mga katilingbanong suliran sa atong nasud. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camumot, Obispo, ug Jules Chevalier Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Alang kanila nga mahikatulog diha ni Kristo, nga mahiusa na sila uban kaniya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dongga kami. Iduko nato ang atong mga ulo, atong iapil pagampo ang atong mga pangayo sa Dios. Iapil nato pagampo ang wala dinhi, nga wala na makakitagbili sa Dios sa ilang kinabuhi. Mga sakop sa inyong pamilya nga walay pagpanumbaling. Iapil na to pagampo ang inyong panginahanglan sa inyong banay, ang inyong panrabaho, ang inyong panglawas, ang inyong kahimtang sa inyong panimuyo, nga makabato no tagkalinaw o pagsinabtanay. Ang imo karong kahadlok o kalisdanan, ang kahingawa nining COVID-19 nga mikuyanap nga daghan ang nangamatay. Ang uban nga nasakit nga nahadlok karon sa ilang kahimtang, iapil ta pagampo aron mamaayo sila. Iapil na to pagampo ang kalig-on sa pagtuo ning panahon sa pagsulay ug kagul-anan. O Dios nga maluluyon, pamatia ang mga pagampo sa imong katawhan nga nagpasidungog kanimo, dili sa pulong lamang kundi uban sa mga buhat nga puno sa gugma ug makanunayon ug makahuluganon. Tabangi kami nga makakita sa bili sa among pagsunod kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.